Bisan pa man og nagsugod na ang kalihukan sa turismo dinhi sa lalawigan sa Cebu, dili pagyapon kini igo aron hingpit nga makabawi ang katawhan sa kadaot nga nahimo sa pandemya. Nakita na ni Gobernador Gwen Garcia nga nagsugod na ang kalagsik sa ekonomiya sa kalungsuran ug aduna nay mo check-in sa mga gagmay nga mga hotel ug resorts. Apan gusto pa niya nga mas mudaghan pa kini. Hinungdan nga iyang nahukman nga buksan ang turismo alang sa mga gikan sa laing probinsya nga gustong moanhi sa probinsya sa Cebu. Og karong buwana adunay pre-Holy Week ug Holy Week tour packages alang sa taas nga bakasyon sa Semana Santa. Ilunsad sa kagamhanan sa lalawigan sa Cebu ang lain-laing mga tour packages og ipattern kini susama sa sikat ug malampuson kaayo nga Suroy-Suroy Cebu. Paghuman sa Semana Santa, gusto ni Garcia nga masusteniran pa ang maong kalihukan alang sa mga kalungsuran ug sa pribadong sektor sa mga tour operators ug resort owners aron mas moarang-arang ang ilang pangita ug makabawi-bawi sa mga naalkansi kaniadtong panahon sa pandemya. Nakigtagbo ang gobernador kauban ang Department of Tourism, mga tour operators ug airlines ni adtong Marso 2 aron hisgutan ang mga lain-laing tour packages. Diin kinahanglan gayud ma-showcase sa mga lungsod ang daghang heritage sites sa Cebu. Ang Kapitolyo gayud ang mangulo sa maong programa ug mutabang usab ang matag local government unit. Kaabag usab sa Kapitolyo ang pribado nga sektor nga mutabang pagbaligya sa mga packages sama sa mga tour ug transport operators. Apil na gihapon ang mga airlines nga misaad og baratong plitihan, hotels ug resort nga nitabang sa pagtanyag og mga affordable nga mga room rates. Sa usa ka package, apil na dinhi ang pliti sa eroplano, 3 days ug 2 nights nga accommodation sa mga resort sa probinsya, tour guides ug sakyanan nga musuroy sa mga tourism sites ug pagkaon. There's life already re-emerging in the province. And as we opened tourism last August, we saw that most of the Cebu City residents would go out on weekends to check into our hotels. But during the week, muna og yun ang occupancy. Kay trabaho man ang mga mo check-in dito. That's what made me decide we need to now consider other markets. We should now open up for domestic tourism. We need to do more and open up to more markets. So, karon ablihan nato ngadto sa tanan nga mga probinsya nga gusto mo ani dinhi. Especially ang tuwa dito sa kauluhan. Si Garcia nagkanayon nga andam na usab ang Cebu sa mga guidelines og protocols nga kinahanglan sundon aron mapatuman ang minimum health protocols ug malikayan ang pagkatap dili lang ang sakit nga COVID apan ang lain na usab nga mga sakit. Kahinumduman nga mipagawas si Garcia sa Executive Order No. 12 nga gihimong masayon ang pagbiyahe sa mga gustong moanhi sa Cebu alang sa tourism-related activities. Dili na magkinahanglan i-swab test ang mga guest. Kinahanglan lang sila og medical clearance og miagi sa symptoms checking sa point of origin, proof of booking sa hotel or resort nga accredited sa probinsya o di bakaha ang booking sa tourism activity nga ilang salmutan, pinaagi sa tourism portal sa probinsya. Sa iyang bahin, si DOT-7 Director Shalimar Tamano mipadayag sa iyang pasalamat sa gobernador nga buhion pagbalik ang turismo sa probinsya. Sanglit alang sa inyo diha mga taga-Luzon. Kung wala pa kayong maisipang puntahan ngayong Holy Week, ilak inyo na ang Cebu at hintayin ang paglabas ng Holy Week getaway packages dito. Paula Mendoza, Balita sa Cebu.